Alright, good morning, may buntag na sa inyong tanan. Good morning sa inyong tanan, no? Mga kangerbog, mga kaigsunan, assalamualaikum. Sa mga igsuon ko mga Muslim nga naa sa Luzon, Visayas, ug Mindanao, maayong buntag sa inyong tanan. Good morning everyone, shoutout ko sa amuang kaila ug igsuon, my friend, ang Sunny Boy Warbak. Happy birthday sa imo my friend. Ug sa ako ang mga amigo Japon sa atong kaila ug zona. Belated happy birthday sa imo Clint Jan Puentes. Alright, ang inaot nga mag-amping muli kanunay sa inyo ang tagadlaw. Ug shout out kay Ann Bustilio from Surigao del Norte. Ug kay Jane Avancena from Nasa Ilaha daw siya. Ug kang Agnes mini vlog from Cagayan de Oro City. Kay Michelle Dahang Mabaw from Upol, Misamis Oriental. Kay Windel Saga from my friend Windel Saga Sanchez from Surigao Sur. Alright, malipayong adlaw sa inyong tanan, mga kangerbog. Hinaot nga ang kalinaw, panalangin o kaluoy ni Allah kanunay maguban ka natong tanan. Amping kanunay ug Allah bless us all. Positive vibes lang ta diri mga kangerbog, no? Wala negatibo sa kinabuhi, kay dili na magdala og positibo ang negatibo nga panlantaw sa atong kinabuhi. Alright, do gitay tulan na to nga to ang alright, gitay tulan na to ang topic karon og luha sa kalipay. Maabot sa to ang kinabuhi, mutulo laman og kalit atong luha tungod sa mga problema nga niabot. Mutulo atong luha sa mga panahon nga kasakit. Pero kung itong title karon, luwa sa kalipay, sa English pa, Tears of Joy. Alright, mga igala ug mga kaigsunan, sa sunod nga pagtulo sa atong mga luha, dili na kini tungod sa kasakit, kapakyasan, kabalaka o mga problema na atong giagiyan sa kinabuhi. Hinaot nga ang atong mga luha sa umaabot mahimong luha sa kalipay, pasalamat ug hupayan. Kay sa katapusan natuman na sa Ginoo ang dugay natong gipangandoy ug gidahom. Busaya kawadyo paglaom bisan dugay pa ang tubag. Ang Ginoo nakita sa matag luha nga atong gitago, nakadungog sa mga tag-ampo nga atong giyunghong ug nasayod sa matag pangandoy sa atong gitipigan sa atong kasing-kasing. Right, alabaw gyud mga kagaom nga makaibalo sa tanan sa ato ang mga nabuhi sa matag usa, kay siya mismo ang nagbugna kanatong tanan. Right, moabot ang panahon nga makalingi ta sa atong kagahapon ug makaingon. Mao di ay katong nga rason nganong gipahulat ko sa Ginoo. Kay ang iyang panahon mas tukma kaysa atong panahon, ug ang iyang plano mas matahom kaysa atong gihunahuna. Padayon lang sa pagduo, pag-ampo ug paghulat, ang imong gihandom mahimong dugay, apan dili pasabot nga wala kini nadungog sa Ginoo. Basin ang tubag hapit na moabot diha kanimo. Alright, malipayong Sabado sa buntag kaninyong tanana. Ayaw kawadan og pag-asa sa ato ang kinabuhi, no? Moabot man sa ato ang breakthrough sa atong kinabuhi, mga pagsulay sa atong kinabuhi, pero wala kalimti sa Ginoo.
kay siya nahibalo sa tanan ug kanus ang perfect timing nga ihatag dia kanimo ug ibubo kanimo para kanimo. Mag-amping lang ta kanunay, be cautious at all times. Oh, God bless everyone.